may ngapon mga kabaro. Gikan ko nag-vlog diri sa kuan mga kabaro no sa Catalunan Grande. Nag-walking tour ko karon na nitabo. Siguro mga kabaro mga medyo oras ako nagpara og mga jeep mga kabaro no, pero pasalamat ko kay tagasa mo ya. Kami pagkitang pero namin sa UPI. Okay na ako mga kabaro no, nga nasa UDI yan no. Nakisakay ko silang help mga kabaro oh. Shout out sa inyo yan no. Salamat kasi yung pagpasakay. Kung saan yung mga karga ya? Wala yung mga pang-reserve na. Okay. Oh. Dugay-dugay na pagkadris na po ya. What? 1 year pa. Ay, nalakdaw na sa Pedri. Ay na-lockdown na mo diri ha? Ayok mo ba? Ulit sa dito niya na. Bawal man kay namumi bata. Ay oh. Ay mga asawa na po diri na. As Coastal Road. Asa sa coastal? Mati na apply ya? Ay okay ta ka dito biya ko yan, mati na mo ah. Oo ba? Kaya naman may patitor sa Shanghai. Asa Shanghai ra mo? Aso silingan ra kay taoy. O lagi oh. Mo baka na padung punta Dumalag. Oo. Ay sus, silingan ra kay ta diya oy. Karon na may tabo mga kabaro no. Nagpasalamat sa guhanin nila no kay bisag dili may kaila mo na makita na ako no nga bisag basta Pinoy gani mga kabaro no ning ana lang ko sa mga kamot mga kabaro no ning ang gitawag nga burag sa tawag gani like siguro ning like ko sa mga kamot mga kabaro karon ang itabo kay gusto lagi ko mga kabaro ganina raw gusto kasakayon apan puno-puno ang jeep nga pa Skyline unya mahal magay mag-taxi mga kabaro mo ning sila kuya Kas na lang, kas. Giba occasional na lang gid ni kuya gipa occasion gid ko nila kuya no. Kasi pangalan sa yung driver? Yeah? Si Albert mga kabaro no? Ang pangalan sa driver no? Akong isakyan. Diri mo ko kanina mga kabaro, nag-vlog ko ikan yun sa barangay. Karoon na neta ko pagkabot dito, liso naman na kay isakyanan ko. Ikaw na isa, kinanglan ka na nga mag-taxi no? Inadlaw mo po nila sa coastal ya? Oo. Rescue lang bitari kaya na may mga kinagmay nga repair. Oo. May mga rescue kay kung pamati pa introduce ni sa DPWH. Walang aplikasyon sa gyapon sa kumpanya. Pero ang tag-contractor ya, taga Bukidnon. Oo, adaghan eh. Adaghan lain lang buwan ay taga dili sa Digos na may taga Mati. Napoy taga Mati. Oo. Okay. Si pangalan ni mo ya? Arman Play. Si Arman, Andy ko ya, Andy. Oo, ya. Sige na kanya no, mo tanaw ka sa akong vlog, Kabaro vlog. Oo, sige lang eh. Oo. Walang yan ang ikuan. Oo, research lang. Kabaro vlog, nag-ana kong tuba akong thumbnail. Nag-ulyok tuba. Kabaro. Kabaro vlog sa kuan sa YouTube. Oo. Sige lang, i-research ko lang na tanaw niya. Daghang salamat sa inyo Yahaya sa iyong pagpasakay no. Awan, problema eh. May lain pag tinubangay kita raman. Salamat kayo. Manila bagong barangay diri ya oh. Oo, tata ba? Bapo kayo ng bagong barangay mo man ba? Anya para lugar ko tol. Salamat kayo Yaya. Sige, ay problema. Panangit. Oops. Yeah, daghang salamat sa inyo Yaya, sa inyong kamayo. Salamat kayo. Salamat ah. Okay. Yeah mga kabaro no, nahuman ako vlog sa Tibo Catalunan Grande mga kabaro no. Ug daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no sa Bisaya vlogger mga kabaro. Nya tanawan ninyo akong vlog mga kabaro sa akong main channel mga kabaro no, Andy Piesas. Tanawan niyo dito akong vlog mga kabaro. Og dili na human na ako ang vlog karong hapuna no. Sa ako ang i-upload ako ni mga kabaro sa akong daily vlog. Daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no.